Nakigdula ikaw kang daddy. Ano ta dere? Good morning. Good morning, guys. Nagiingon lahi ra gyud. Lahi ra gyud. Lahi ra gyud ang trabaho sa tinud-on ug katong basta-basta lang. Bitaw guys. Oy, good morning sa inyong tanan. Happy Sunday. Nakasimba na ba ang tanan? Nakasimba na ba ang tanan? Asas. Bebe, pasilip naman dyan. Tulor ra po ni ka downspout bay. Tulora. Dini ang isa. Oh, dinigit ko ni. Butangan ka na to ni dirig isa ba? Sa kwarto? Ayun. Gi ano ba ni siya? Gi ana? Ah, Imo na siyang gignandaan? Kay para di mapundo diri ang tubig ba? ah. So okay na to butangan gyapon diri. Diri o isa. Ayun. Basta kay iya man ka nang gipa. Oh, Iyam sa ka nang gikuan nga gahapon. Iyang giislanting. So pulido gid sila manarbaho. Naman na mga kuan na mo mga kuan ba mga binaklas na materialis o gid masayang ba. Wa masayang believe gid kay kuan ako mga trabante guys. Labi na ni Christian, may kay si Christian mo kuan yun. Lah. Ang kani. Ang mga kuan na mga binaklas ra na ang mga kuan, mga material. Dini na rin siya mo connect kay dini man naputol lang trabaho gahapon. Nami diri sa among storage guys. Kani among storage kuan pasad ni. Alig unanan pa ni bay. Tanaw kay bay oh. Lagi. Ba? So kani din ila pa ning ligunan. Kay ila man ning nabiyaan atong Friday. Nya gahapon no bay kurinti gahapon kay kung nay kurinti gahapon siguro nahuman na ni Christian. Kay barag kulangan pa nig support diri kani nga fascia frame. Kanang part na siya sa atok guys diya sa atong kwarto. Katong isa na lang nga nabilin bitaw nga color roof katong bag-o. Itauray na po na diha guys. Pero wala mataod kay wala gi kurinti gahapon. Kay kulangan pa man na siya kuan support kani nga fascia frame nga ilahang nabutang atong Friday. And then mana kay kung lagi usbon ko kung naapay kurinti gahapon, holdi ba gyud nga walay kurinti gahapon. May gani kay naatong ilahang cordless nga kuan, barina. Nagamit ba sad ang ilang cordless nga barina. Nahuman nila ang wala gid hinuon totally gid nahuman. Muna siya. Kana kulang pa man ni kay kulang pa man ni siya support guys kaning frame nga ilahang natao diha kulangan pa nag-support. Nabiyaan lagi na adtong Friday. O nya kung pananglit naay kurinti gahapon siguro yaning kuan siguro pero nakaplano sad siguro nga kung sa Sabado kagahapon ni focus sila gyud sa kuan accessories. I-focus sila sa accessories din nahuman nila di nga side from fascia ka flashing o gutter nahuman niya og taod. Then kato didto sa storage sumpayunon to didto paingon. Kana diya sila nag-stop then sumpayunon na day na paingon didto. Muna lay kulang paingon didto ang fascia ka flashing. Muna lay kulang guys kana na lang dira ang kulang. Og dining ko anday diri kaning naputol diri sumpayunon paingon didto. Ana. So karon so ipaibabaw ang kuan. So mo to. Then karong adlaw Sunday mo trabaho man siguro sila karon half day. Then ilahang tiwason ang katong mga accessories nga ilahang nabiyaan kagahapon kaning more on diri paingon didto
Og napa dito'y sa katong pikas nga side sa kuan sa atong garahian wa pa to mabutangan didto og accessories pero gamay na lang pod to. So nara na ni sa ato ang worker kung unsay iyang unahon. So muna ni tsura diri sa atong laundry area guys ang atop na kulang diri. Basin ugma pa siguro, ugma pa kay Sunday man karon. So wa ta kabalupod no, basin naa na ugma. So maatupan na dai ni siya diri. Ready na po ni siya to atop kay nabutangan na mga accessories. Nabutangan naman og kaning gutter. So buyag na kay atong gutter guys. So maglaway na gid ang ulan ani nga dako kay nga ulan guys. Maglaway na sila kay buyag man kay atong gutter. Unya. Amo gining paligunan yun. Kay dako baning bulhog sa tubig diri guys. Mas dako ni diri bay ba sa pikas. May ra? Nya. Ila man ning ligunan. Kuana naman gyud ni mabutangan naman ning gyud nig support kaning atong gutter diri. So muna atong kuan karong Sunday atong update gamay. Sana pay nabilin diri nga kompleto naman siguro ning gutter og kuan ba? Ay napa may gutter. Kompleto na. Gutter og flashing. So, kompleto na atong accessories. Kani, mani pa syakap. Kani po, morning flashing. Nya, gamay naman lang po ang gutter. Katong isumpayay dito ba? Okay na. Ang pagtrabaho na lang ani, ang pagpadayon. Dere, dua ba? Isa ra? Isa na lang masumpay. Dere, isa. Kaya naman nataot. Dito, sa garayan. Isag tunga dito, no? Sigo baka ni ba? Pila binabili. Pila to dito? Kato siya para to dito. Ba? Sigo di ay sigo. Sigo na ni, estimated na ni daan ni Christian. So, ano to? Medyo nahabog-habog siya gamay bay ba? Nabuhabog siya jutay. Gamay rapod no. Nya nga to din kuan. Atong haligi diri guys kaning tubo, ila naman din na balik og kuan. Ila nang gi balikan og semento. Kay kani brace ra man ni, ngimo nilang brace. Kuaon na ni nila og kuan na ni. Din kaniyo mga binaklas nga kuan pasya frame. Gamit ba nila tanan katong mga binaklas nga pasya frame ba? Kani ilan na pud ning nabalik og kuan gisemento. Ligo na kay buyag. So nya ra. So magpaabot rami sa ila karon. Half day raman siguro half day ra sila karon kay Sunday man. Half day. Kani dayon diri. Na ako'y plano diri sa akong kuan. Na ako'y plano diri sa ako ang dinhi sa akong mga tanom ba. Nga pabutangan man ni nako diri kuan guys. Kanang net. Ay, ginoo ko. Bakit si Choy apil ko sa vlog. So, sige na guys, dinira ta kutob. And, ikaw nga nananaw, ani. I hope ka nagluya. Nagluya. Happy Sunday sa imo. Ikaw nga nananaw, ani, usbon ko. Kung wala ka nakasubscribe, please do subscribe our YouTube channel, Tony and Titing. And please do like, share, and comments. And please click the notification bell para ma-appeal ka pagkamaritis, pag-update sa amo ang mga kalihukan diri guys sa atong atop renovation project. Og moro to guys, thank you so much and we will see you again. We will see you again. Kay saba kay among choy tomorrow. Bye! Magluto kog bami guys. Magluto kog bami para sa atong paniog to. May carrots, natay pansit canton. Then naapo diri
cabbage. Mura akong kuan guys, ingredients din ang bihon dayon. Ang pasta nga bihon akong gihumulan. Nana ba mo guys, inyo bang humulan ninyong bihon? Aya ninyo ilunod. Kay gahay man di man nato mabitas-bitas, so ihulumon gud nya. Huluman. Mura mag Bisaya ni Chef Blagira din. Gahapon nagsugba man tag isda, karon magsugba na po tag isda kay special man ang adlaw karon, Domingo. Di bitaw guys oy. Wala giganahan lang ko. Giganahan lang ko nga magluto, mag-prepare para sa lunch. Dili ra gyapon nato ipapaniog to ato ang mga trabante guys kay nagtrabaho man sila gyapon pero kuan ra half day ra sila karon. Magtiwas ra sila sa katong accessories ba nga ilang hanggi nabiyaan gahapon. Mura ilang gitiwas karon. Then nakuha siguro na nilang half day. So dini na to sila ipapaniog to then to si Uncle nagpreparar na pud siya para sa kuan para sugba. Then si Sedi nagbinag-o man ni si Sedi. Wala ganay sa iyang sudan. So magulat na pud siya sa sinugba. Ana ra nag-inarte man ni. Kay ulitaw na daw siya, magpakita na daw siya sa iyang abs. So, moro to mga auntie atong update karon. Happy Sunday sa atong tanan.